Ang suporta sa local government unit ning Dakbayan sa Osamis dako kayo gikatabang sa kapulisan ilabi na sa pagukod sa tigpayuhot sa illegal nga droga. Tungod sa suporta sa LGU, doble ang palingkamot sa kapulisan. Dako usab gikatabang ang mga katawhan sa Osamis tungod sa ilang mga tawag sa mga kadudahang tao sa barangay og nahimong malampuson ang mga operasyon nga may aresto sa mga suspitsado o pagkonfiskate sa illegal nga droga. Sa gipahigayon nga press conference sa miaging adlaw, gisaysay ni Police Major Dennis Tano, hipi sa kapulisan ning Dakbayan sa Osamis, matod pa niya nga dili lang nakapokus sa police operation, aduna usab sila gipahigayon nga police community relation sa mga eskwelahan, mga private institution o sa barangay. Gani miabot og 30 ka lectures nga gipahigayon sa eskwelahan o sa barangay mitala kini og 136 ka symposium og dialogue against illegal drugs og iya usab nag-recognize ang contribution sa barangay tungod kay ang Osamis City maayo pakadala sa LGU ang barangay pangsyonal ang Badak. Tungod ni ana nakakuha ang kapulisan og mga impormasyon gumikan sa mga tawag. Dako gyud kay katabang ang suporta sa LGU. Mao na nga maningkamot pa gyud mi. Amo panghingusgan ang among operations against criminalities and illegal drugs. And tungod pod nato sa tabang ni sa katawhan sa Osamis nga nag-cooperate gyud dinhi sa Osamis City Police Station. So sila na ang manawag sa mga tawo nga katahapan labi na yun ni sa mga drug operations na to nagikan yun ni sa barangay. And kaning atong kampanya sa illegal drugs dili lang kay nakafocus ta sa purely police operations. Naapod tayo ginakandak na police community relations sa mga eskwelahan, sa mga private nga institutions and even sa barangay. Si Police Major Dennis Tano, alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.